Straight to the point. Atong balikan mahigala ni mga panghitabo dito sa Qatar. Mubinta-bintahan ng Qatar kay doon naman po sila interceptors, no? Ang Israel mga higala, imagine ha, kung atong tan-awon mga kaigsunan, atong analisaron og maayo, ang Israel mga higala nakaluwas nila. Gamay naman patay sa Israel compare nimo sa Iran. Ngano man tungod sa Iron Dome. Kini ni mga interceptors ba nga mao mahigalay mo sugat sa mga missiles. Adto na butos taas. Pero kinahanglan gyapon kang dunay bomb shelter kay kanang mga tipaka ana, mga tagak guna. Imagine guna ni mga tagak mo hait guna kay kanang mga tipaka nga mga tagak, kanang tagakan kag martilyo inana. Nya hait Jesus Ginoo ko. Mo nang mo ngita gid kag taguan. Kining Qatar sab naa sila ila mahigala mga interceptors. So at least nasagang sila mga interceptors pero medyo kuyaw-kuyaw gihapon. In fact ditoy usa ka mall mga higala nga kini ni ang naay usa ka mall nga medyo nagkagubot ni mga tao beto nga kunon ni naduna na siya kuandong okay na gano nanaga ng mga tao. Kuyawa mahigala. Sa mall ni iyahay panagan ang mga tao, no? Grabiha eh. Okay. Sige, atong paminawag balik ang audio dong. Dito ni mahigala kagubot. Murag high-end nga mall dito day. High-end nga mall, no? Ihay panagan ng mga tao. Ang ato mahigalang pahinaot nga unta mahunong na kining kaguliyang dito. Hinaot unta maresolbar kini sa mas daling panahon. Okay, ang epekto mga kaigalaan bidang lisura man gyud kayo. Ang epekto ini mga higala ari man ni sa pagmahal gyud sa mga palaliton. Oh, bisag kitang mga laing mga nasod nya directly affected dito. Ma-feel gyud nato ni karon ganing increase mga kaigalaan ilan naman lang gani nang dili gani na mga higala bulto indeken. Kuan lang. Itagi-tagi lang usa ang increase kay aron nga dili makuratan ang mga tao. Jesus Ginoo ko. Straight to the point. Kana lang increase dan sa gasolina o sa krudo. Labaw pa ta anag nakuratan ta may kailan na igo tag tumahok. Negadto nimo mahigalas gasoline station pagpangutanan nimo pila ng presyo sa krudo mura og labaw pa ta mahigalag kuan. Wa tuod ta dito gira nga tinuod pero nasakitan kag nakuratan ka. Tungod ining kamahal na mga higala. Straight to the point. So atong pahinaot nga ma-resolbar ni o nya kining mga panghitabo ron, no? So kining asa ato nakita mga higala sa mall nang ratol ang mga nag-shopping. So sa kadakong mall sa Doha, Qatar da ini mga sukid di paminaw. Diyang ilang nadungog nga
misirin mga higala, no? O mga pag-ulbo sa missile interceptions dito sa kalangitan. Human ni atake ang Iran sa US airbase dito sa maong nasod. Straight to the So point. musirin man na mga higala, no? Musirin man para pag hatag o kinini ang warning sa mga tao, pag-alarma sa mga tao nga mangitag pa maaging makatago. Oh. So unya kinini ang ang ilang airbase dito sa Amerika kaya may base militar anang Qatar may giatake nila. Unya makita sa mga video nga nagdinaganay ang mga tao paingon sa exit o pag protekta silang kaugalingon tungod sa posibleng mga debris nga mga hagbong. Hinuon way natalang nga naangol o nakalas sa maong nga panghitabo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Gumikan kay nasagang man sa mga interceptors mga higala sa Qatar. Bita-bitahan na lang ning Qatar kay naamas na ilang interceptor sa mga suking tigpaminaw. Doon na nangutanan to dili kita sa Pilipinas naabatay mga interceptors, ha? Mo lagi na nga kita sa Pilipinas kuan lang ato mga motherhood statement lang. Si Tita Claire kagabi may hatag naman tong statement dai kay ang Pilipinas nga ang atong panawagan nga naay kalinaw na di lang kita panawagan og unsa. Kay mangutana mo doon na ba tay mga interceptors ang ato ron okay ni ato ikumparar Iran mo ning Iran asa man tong comparison do mo ba ni dong ato himo ikatawanan naman lang niyo. Ato paminahon ko no be katan ang kuan ko no dong ang pagsugod be kanay nay audio ni mo ning Iran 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 na lupad mga missiles Pilipinas May mga whistle bombs sa ato. Ato ni agi katawa mga higala ha. Na mga missiles nga maglupad na Pilipinas Dunay nang utana og unsa ba kini ang nabatay interceptors ang ako ini og ato sa paestadihan sa Sikihor og makaya ba kanila na? Murag pa maka-study ang atong kuan ni siguro ang atong university dito sa Sikihor. Mura man kang Harry Potter ba nga doon naman sa university na eskwelahan sa mga kinibita mga witch nga kuan dito. Ang ato diri matod pa mahigala atong suwayan og kaya ba ni ka nga doon na tayo mga professors nga to sa Sikihor og makaya ba kanila ni. Witchcraft mga higala no nga witchcraft school sa Harry Potter nga ambot og kining ato mahigala og doon na batay kaya ba ni kay matod pa sa og mga tambalan may pasultion ang university kuno sa dinhi sa ato may labot sa pagtuon ana mga barang og mga manglupad og ingon man kining bisag unsa na lang dipinsa mahigala sa lahi nga kalibutan naaman kuno sa Sikihor. Kay pananglitan og ato na lang nang i-develop ng Sikihor medyo okay siguro. Kay kining giraha mahigala mura man gira nga work from home, computer may giatubang ani. Og adto ka Sikihor pwede gyapon work from home gyapon. Dagom ra may katapat. Amo na mang lupad mahigalang tikbalang og aswa. Pero kita mga Pinoy no, labihan kita ka kuan, man di na lang kita mang apil-apil. So kanang ato mga statements sama ni Tita Claire kagahapon, naghimog statement may galang Pilipinas kay mao toy statement kuno ni BBM labot ini, kuan lang gyud, mga motherhood statements. Mao na importante kay lisod man kayo. Ikumpara ra gutong kuan names kana names, pakita ra gud ang names. kanang kuan. Pero ipakita sa una tong katong sa bomba nga gigamit nila names. Kaya atong ikumparar mahigala
O makaya pa sa oras, di mo di na, unya na lang siguro no. Grabiha oy, namo po atong kuan pod nga kuan gyapon. Iunag pakita tong bomba katong kuan og crane names. Nya isunod ng usa, ha? Daghan po nun sa Pinoy oy. Ato lang ni agi katawa-katawa. Kini kadakuha ni mo ba ha? O to. Mo ni gigamit mahigala nga bomba pag atake mga kagalaan sa Amerika didto mga kagalaan sa Iran, no? Kining bunker booster, nga bomba mga sukid tig paminaw. Mo ni gigamit. Tanaw kadakuha na mga kagalaan 30,000 pounds mga sukid tig paminaw. 30,000 pounds. Pero Pilipinas names, sa Santo Pilipinas names. Kaya na may mga postis biko. Nakasukol sa siguro ni oy. Ato lang ning agi katawa ha. Nya kita mga Pinoy maayro ba ta dag istorya lang gyud basta kusuga mo dagwan mo na nga kining atong problema bitos China day. Kabantay ka day kin. Hala, water cannon lang yan ha pero niiyagak naman ta. Naputlan o kumagko kisi-kisi din ta kay gusto nga higalang i-invoke ang Mutual Defense Treaty. Nang Israel mahigala sige gira dito why invoke. Wala inyo nang gira mo anak mahigala. Kadugayan ni intra si Trump. Kanang pag intra ni Trump diha mahigalas gira. Dili na ingon nga ni intra siya nga Mutual Defense Treaty magibasihan na dahil naagi interes ang Amerika sa dana. Mo na tinuod, mo na hitabo mahigala katong sa Iraq. Nasa interest. Mo bitaw nang doon naman ay existing unta sa una nga kasabutan nga ni withdraw si Trump. Kinsa man ang interesado anak kanang 5 permanent members sa UN Security Council doon na gipirmahan with Iran. Kay kining 5 mga higala nga permanent members mga gamhanan nga mga nasod US, UK, France, China ug Russia kusog ni mamadlong sa uban nga di mo maghimo og mga nuclear weapons kami ray naa kamo bahala mo guwa mo. Mo nang ilan ning ipapirma ang Iran at the time nga naa sa nuclear program pang civilian ra gyud ha. Ipapirma ni. Naa na sila kasabutan mga sukid tig paminaw. Ni withdraw si Trump ani kay panahon man ng Obama ato ning subayog dugang ha.